Okay, so maayong adlaw sa tanan no. For today's video tuod amo nang ipakita sa inyo ang way nga o ang pamaagi namo diri sa among lugar kung unsaon namo pagbutang ang mga similya sa lukon sa among similyahan. Disclaimer lang sa mga kauban nato nga mga kapispanero no, maybe sa inyo lain ang inyong proseso pero sa amo lang ipakita ang among nahibal-an sa proseso kung unsaon pagbutang ang mga bag-ong similya sa lukon nga gikan pa sa packing adto sa inyong fish pond or sa inyong similyahan. Okay, kini iyang gibuhat diri is nagbutang siya og PC sa maong palibot aning murag kwadra kay para ang mga plastic bags pag ibutang na niya diha dili sila mga anod hinahinay dito sa gawas sa similyahan. Mauni na ni sila ang mga plastic bags nga mo'y gisudlan sa similya sa maong lukon. Actually 50,000 pieces lang ni siya guys ang among gi-order pero kay pag-deliver na aman daw pakapin nga isa pa ka plastic bags kay kada order na daw na pakapin nga isa ka plastic bag, so nadugangan siya og 3,000 pieces, bali 53,000 pieces ka mga similya sa lukon or sugpo fry ang among na-receive. Then amo nang giabrihan para makagawas ng oxygen kay ginamutangan man na nila oxygen di sir ibiyahe pagpacking. Then amo na siya lang gihinay-hinayan og butang og tubig sa among fish pond para hinay-hinay maka-adjust pod ang mga similya sa lukon. Imo na lang nangay kay ko balik siya. Balik siya. Tunod. Ingon mo pila ka tagiya kay wala na ipakapin sa karton 3,000 ba ang packing. 3,000 ba ang sulod. Nakabag. Yeah. Mautuod ni siya mao ni siya ang naka-plastic bag. Ingani sila, ingani mga itsura nila guys sa mga similya. Gagmay kaayo murag mga silhig tukog. Mura og mga buhok. Kut-kut og Then ginaynayan na nanyag abri anam-anam ang uban. uslot na sad. Ay, oo. Pagkahuman ana, medyo makarelax na ang mga similya, nakagawas ng oxygen. Hinahinaya na po namo na sila og transfer diha sa maong tubig sa similyahan or i-transfer dito sa inyong tubig sa inyong fish pond. Mautuod ni sila ang mga similya gagmay kaayo, dili halos makita. Kung dili gid ka makaila sa similya, dili gid ka makabalo nga mao di ay na siya kay mura lang na siya mga sagbot. Mao na siya guys. So that's it. Ingana lang ang simple lang ang proseso sa among pagbalhin sa among similya sa lukon diri sa among similyahan. Ingana lang guys. So again, thank you kaayo sa mga nag-subscribe, nag-like, and again, see you again next time for another vlog, another video. Please support us guys. Thank you.